Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw o nagasunod dining among tulumanon, maayo nga pagpatalinghog ninyo o maayo nga pagpamati nini karon nga programa sa PBCN kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. O kami magapanghinaot nga kamang tanan karon natapos sa kalagsik ang bastos sa inyong mga panglawas na may magamit nato sa mga pagtimbang-timbang sa mga kamaturan na makapagatod ka nato sa kaluwasan na sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o iba naman sa mga masawar siya nga libro o basahon nga kinigigamit dili para sa pagsumpak sa Biblia. O kining alagan Evangelista Reverend Charlie Iminio o ining tumura among mga mainitong pagpangamos sa tanang ng mga kaigsunan na binagaron sa PBCN compound. Nagsunod nining maong programa binakang Brother Jerry Edkila diya dapit sa Tagulmanon sa Miss Oriental o sa uban pang mga party. O pahinumdum tuod nga nato pagkalimtan ang atong mga pag-attender sa mga konferensya na Marso 10 o ang Agosto 19, Disyembre 29 in honor of Pastor Tomas de Senior as birthday celebration. O kada nga pagpahibalo nato para makatagad kita malabas kanunay sa atong kaisipan. O garon magapaila pa ang kauban pang ebangelista. Kumusta kanina mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Ray Telebreco nga kauban kanina karon, kauban sa paghatod kanino sa kamaturan. O ganyan pa ang kauban nga ebangelista. Inasab si Brother Romira Makamus. Kinusab si Brother Mario Warlito Sabit na kapag-iban karon o guban pa ng ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Hermogenes Macarayo katambayayong nining higyon na karon sa paghatod sa mga maturan nga kaninyo o nining higyon na ikauban pa nato sa pagkaministro. Kumusta ang mayong pagpaminaw usab kanatong tanan mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Sa gihapon kini ang inyong igsoon ebangelista Brother Juan Ronilo Mangalos may usang na makauban ng tungura o live usab kita sa Facebook mga kaigsunan ini karon nga inyong pagpaminaw sa atong programa o makita usab ninyo kami sa YouTube. Ang inyong pagbabuhaton ni Kiyon lang, RPM, BXQ, mga langit ng lamdag sa kinabuhi, inyo nang masundong ang mga programa sa PBC, mga kaigsunan. O ang atong programa din ang inyong gipatalingugan, makita usab kita sa TV5 sa Parasat Cable TV. O ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi, mabati usab din mga sibihan dito sa Bay Radio, 105.5 Waikurat FM sa Balingasag, Misamis Oriental, alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion matag adlawng Domingo. Dinhinining sibihan sa Power Radio 97.9 sa Villanueva, Misamis Oriental, alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion matag adlawng Domingo. Dinhinining sibihan sa DXRU Radio Ultra Cagayan de Oro City, alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon matag adlawng Domingo. Dininining sibihan sa Radio Bandira, Iligan City, 100.9 News FM. Alas 3, ngadto sa alas 4, ang takna sa kahaponon, matag adlawng Domingo. Dininining sibihan sa RMN DXPR, Pagadian City, alauna ngadto sa alaunay medyang takna sa kahaponon, matag adlawng Domingo. Dininining sibihan sa RMN DXDR Dipolog, alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon matag adlawng Domingo. Dininining sibihan sa DXMN FM Calamba, Misamis Occidental. Alas 6 kita mga kaigsunan sa buntag matapos alas 7 ang takna sa kabuntagon matag adlawng Domingo. Dininining sibihan sa DYLE Cebu City mga kaigsunan alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kautuhon matag adlawng Domingo. O dininining sibihan sa DYHR Shine Radio FM 99.7 alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matag adlawng Domingo. Akong panimbayahon mga kaigsunan ang mga kaigsunan nga nagasubong kanato via Facebook from Alabama, Tennessee, West Virginia, Maryland, USA,
ngadto sa mga kaigsunan sa mga Juanito and Justina Amakiton Hermias family. Mula ni Brother Miguel Hermias, Brother Juanito Hermias Jr., Sister Holaila Hermias Harrison, Brother Aligriano Hermias, Sister Charminia Hermias, Sister Rever Lilita Hermias Barton, o kang Brother Nicodemus Nicky Hermias. O kusab ang igsoon usab sa pagtunga na diya sa Saudi Arabia, Brother Churli Gabaya Cartagena, mayong pagpapalingog kaninyo mga kaigsunan. O sa ubantod ng mga kaigsunan diya sa Ormoc City, kang Brother ni Aying, sa inyong pamilya. O sa tanan, nga nagasunod o nagapatalingon kanunay sa among programa, kamo na niya na tanan ang among mga gipangumusta. O nga kung gustong magpadangat sa mga pangutana mga kaigsunan, ang cell number nato sa Globe 0917-811-8882. O karon sa pagdisgot sa tima, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Sa atong natun-an mga mahal nga tigpaminaw o nagasunod dining programa sa PBC, no? Mga langitong lamdag sa kinabuhi. Gipadayag o gitug-ana mo ang plano sa Dios sa ato nang natun-an kapag ka magisgot ta o kapanahonan adunay tulo nga gitakda nga pagpangalagad sa tao. Sa panahon sa amahan nga mao si Jehova kon Yahweh o sa ikaduhang hugna nga panahon mao ang atong Ginoong Hesukristo o sa ikatulong panahon diya sa Espiritu Santo nga pag-alagad nga karon na among ginumala sa pagtulod ang PBC. Ang wala masayo sa tao, nagtuo sila nga ana adyoy Espiritu Santo naa ang Hesukristo ug nag-ila nga ana ang Jehova. Pero wala nila matagat nga adunay paghugna-hugna ini lagi tungod kay usmo namo ang pagpaybalo ang masayod dinhi ang tag-iya raman sa pagtulunan nga maoy mo pasabot nini. Pero dili magsilbi ang pagpasabot kung dili gyud mao gyud pasabot sa plano o pagsulti sa Dios. Kay amo nang gipahayag nga ang doktrina o pagtulunan sama ra kana sa usa ka panimalay nga kung magisgot ta og sulod sa maong panimalay dili ang silingan sa imong balay mo'y nasayod sa imong panimalay. Dili pud kanang nanumbalay diha sa imong panimalay. Kung pananglitan do na may siya kasayuran sa imong panimalay, pipila lang tingali. Pero ang labing dako nga pagbulutan sa kasayuran, ang tag-iya sa balay kay siya man ang nasayod tud kay iya mang panimalay. Kung ikaw naa ka sa pagtulunan nga tinuod, ang tinuod diha sa panimalay nga magdumala ang amahan man o ang masakop sa panimalay, mauman ang mga anak. Kung ikaw sa pagtulunan nga tinud na sakop, kamo lamang ang nasayod niya anak. Karon sa atong natun-an para ma-rephrase nga pagka magisgot ang unang panahon nga pagpangalagad, unang hugna, dili yun ang ilitok nga paalagaron ang tao diya sa atong Ginoong Hesukristo o dili pod paalagaron ang tao diya sa Espiritu Santo nga karon among gidumala sa pagtulon ang PBC. Tungod kay sa matag panahon adunay ingon nga bandila nga iisa. O kung magisgot ang unang panahon sa bandila nga pag-isa, walay lain maos si Jehova. Unsay prueba sumala sa Biblia, bradrone, nga kung magisgot ang unang panahon, Basahon ako rin ang nakapahayag sa Biblia nga unang hugna sa pagpangalagad, dito gyud ginahimo sa pagpangalagad kang Jehova, kini si Jehova gipamatun-an sa iyang mga katawhan nga kini sa kabandila. Basahon ko ang Exodo kapitulo 17 bersikulo 15 mga kaigsunan inyong paminawan. Ginoon. Og si Moises nagpatindog og usa ka halaran. Og iyang ginganlan kini kadtong halaran nga gipatindog ni Moises, Jehova Nisi. Sa gibasa ko nagisgot nga magipatindog si Moises nga halaran o ginganlan ni Moises ang maong halaran og Jehova Nisi,
Dili Hesus Kristo ni sino? O dili po Espiritu Santo. Kung sumpayan pa natog nisi na. Basta kayong gibasa ta sa Biblia, he who ba nisi, na kung basahon nato kini sa footnote, Reverend, alang sa kasayuran sa mga nagapaminaw, kinangginyon, he who ba nisi, matod pa din ni, si Hiuba, akong bandila. Busa, sa ilang kapanahunan, sa pagpahayag ni Moises, kung doon na may bandila nga ilang gipadayag, gipaila, dili Kristo, dili Espiritu Santo, kundi mao si Ginoong Hiuba. Karon, kadtong hiuba ni si ingon nga ilang bandila kay kung literal nga bandila brado ni ipangayat man gina. Panakton ka na. O panapton unya makita kay magkayab-gayab gud. Kung atong ipananglit sa literal nga bandila kung ipakayab na di maila. Kung sa Biblia si Hiuba bandila maila pinaagi dili sa pagpakayab lugar sa literal nga bandila kundi kung pagpakayab man mao ang pagmantala. Si Hiuba ba yun? Nga bandila kalakip ang titulo nga mao ilang gipakayab o gimantala. Gad makarayo sumala sa nakasulat sa Biblia dili gyud si Kristo ang ilang gihimong bandila o ang Espiritu Santo basta magisgot og unang hugna sa panahon. Sa unang hugna sa panahon, ang ngalan yun nga Hiuba, nga giingon-ingon nga bandila, sa ato nabasa nga nakasulat nga ganiha sa Biblia. Buta na to literal nga bandila. Ang usa ka nasod dunay bandila nga ilang ipabarog. Kanang nasura nakatutok anang bandilaha. Kon literal nga naso, literal nga bandila. Pero kay si Hiuba, giingon nga bandila ngadto sa iyang katawhan. Sa diha nga ilahan ng ipakayab, ang pagpakayab nila, dili literal pagpakayab, kundi nga pareha nga atong iisa atong bandila. Kundi ang ilang pagpakayab mao ang pag-isa, mao ang pagmantala sa halan sa atong Ginoong Hiuba. Dili sa nakasulat sa Deuteronomio kapitulo 32, 3 o 4. Kay gamantala ko ang ngalan ni Hiuba, pakadakoon ninyo ang atong Dios. Ang bato ang iyang buhat hingpit man. Kay ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid, Dios sa pagkamatunaman, ug walay kasalanan siya matarong ug matulid. Matod pa sa ni Moises, kay siya man nagsulat anang Exodo 17:15. Siya po'y nag-explica ng sulat sa Deuteronomio, ang gimantala nila ngalan, mao ang atong Ginoong Hiuba. Busa klaro nga dili gyud Hesukristo di pod Espiritu Santo pag magisgutag unang hugna sa panahon. Karon, tungod ini si Haring David nga propeta o si propeta Moises. Si propeta David ba sumala sa Biblia Brad Mario kining naglahi ba siya pamatuod sa gipamatuod ni Moises na si Hiuba mao ang bato sa ilang pagsugilon? Ani Reverend sa pagpahayag sa Salmo sa iyang kapitulo 18, sa iyang versikulo 1 sa 2, gayon din sa pagpahayag. Ihigugma ko ikaw o Hiuba, ikaw ang akong kusog. Si Hiuba mao ang akong bato o akong kuta ug ang akong Manluluwas. Diyos ko, akong bato nga kanimo madambot ako, tanim ko ug ang sungay sa akong kaluwasan, ang akong hataas na turi sumala sa pagpahayag Reverend. Sa paghisgot sa Biblia, kung maghisgot og sungay sa kaluwasan, ang sungay sa kaluwasan ni David, dili si Hesukristo, dili ang Espiritu Santo, o dili si Hiuba ang gitawag pod nila og hataas na turi og mao ang gitawag og Dios nga bato nga diha siya nidangop og si Hiuba mao ang ilang kuta og manluluwas dili ang Espiritu Santo dili pod si Hesukristo. Si Hiuba mao ang ilang gihugma matag pa ni David, gihugma ko ikaw o Hiuba, ikaw ang akong kusog. Di matinaw na si Hiuba mo ilang gimantala, mo ilang gipakayab nga sa literal nga panapton nga bandila imong ipakayab. Pero kay Dios man ang gisgutan nato nga bandila nga mao si Hiuba, ang pagpakayab aron maila mao ang pagmantala. Kay ang tumong nila diha nila ipakighiusa sumala sa nakasulat sa Biblia og dili gyud dito kang Hesukristo. Hain ang prueba niya na Brother Rome nga si Hiuba lamang diya ang ba nila kanunay sa kang Hiuba dili kang Hesukristo ni sa Espiritu Santo.
Hindi rin atong pagbasaon sa Salmo sa iyang kapitulo 34, versikulo 1 hangtod sa 3, nagayon din. Pagkasayon ko si Jehova sa tanang mga panahon, ang pagdaig kaniya magakanunay sa akong baba. Ang akong kalag magapangandak tungod kang Jehova. Managpatalinghog niini ang mga maaghot o managkalipay sila o panakuon ninyo si Jehova uban kanako o usahan ta ang pagbayaw sa iyang ngalan. Oh, nakita nato nga ibayaw ang badilapod iisa. Si Jehova mao ang ilang gibayaw ingon nga usahan ta ang pagbayaw dili Espiritu Santo subona mo dili pod Hesukristo. Nag-ingon si David, pagadayon ko ikaw, O Jehova, sa tanang mga panahon, ang pagdaig kaniya, kang Jehova, magakanunay sa akong baba. Dili nga kanunay dito ang pagdaig sa Espiritu Santo. Dili kanunay sa iyang baba ang pagdaig sa atong Ginoong Hesukristo. Saon sa katarungan? Kung maghisgot kita og unang ugna sa kapanahonan nga pagpangalagan. Karon, ang ato namang susihon sumala sa Biblia, Brother ni. Si David nagpamatuod, ang propeta nga David, hari, nagpamatuod na siya ba maong bato, maong kusog, o dito sila maghiusa sa pagbayaw sa ngalan ni Jehova. Si propeta Isaias, naglain ba siya sa sinultihan ni propeta kini ang David? Ang gisulti ni David, naglain ba siya si Isaias ng iyang kusog? Si Hesukristo ba ang iyang alawiton? Si Hesukristo ba? O ang iyang alawiton ang Espiritu Santo ba? O ang iyang alawiton ang kusog o alawiton ang Espiritu Santo ba? So mala sa Biblia rin eh. Doon sa Isaias Kapitulo 12, versikulo 1 ngadto sa 2 nagaingon, og ngadtong adlaw ikaw ang magaingon pagapasalamatan ko ikaw o Jehova, kay bisan ikaw nasuko kanako, ang imong kasuko di kuha mo og ako gilipay mo. Anya karon ang Dios mo ang akong kaluwasan, ako musalig og dili mahadlok. Kay si Jehova bisan si Jehova mao ang akong kusog og ang akong alawiton og siya nahimong kaluwasan ko. Wala maglain si David, mga mahal na mong tikpaminaw gikan kang Moises. O si Moises gikan kang David. O si Isaias wala maglain gikan kang David. O nagisgot si David nga si Jehova mao ang ilang kusog sa pagmantala o alawiton, si Isaias mao gyapon nga nakaron ang Dios mong akong kaluwasan, ako mo salig og dili mahadlok. Kay si Jehova bisan si Jehova mao akong kusog ug ang akong alawiton. Pero kay mao man ni ilang gipadayag. Simple, kung magisgot ang unang hugna sa kapanahonan para maitisok sa una-una, mao gid pud ang gisugo gyud nga pangitaon. Dili gyud nila gisugo nga si Jehova mao'y dili nila pangitaon kay si Kristo gyud ang ilang gipapangita. Sugo nga ginapapangita sa tao ni ang Espiritu Santo. Ayon ang malig-on nga prueba, Brad Ronnie, nga si Jehova gyud ang ilang gipapangita sa mga tao, gisugo nila. Sa Salmo sa Kapitulo 105, versikulo 4, inunili, pangitaan ninyo si Jehova o ang iyang kalig-on, pangitaan ninyo sa gihapon ang iyang naon. Oh. Klaro nga si Jehova ang ipapangita, pangitaan ninyo dili si Jesucristo ni ang Espiritu Santo. Si Jehova gyud. Nga naman ni mga kigalaan. Tungod kay kini nga pagpangalagan sa unang hugna nga panahon. Niya, kung mangita ang mga tao kay ipapangita man si Jehova, makawang ba sila niining hugna abrad makarekon pangitaon nila si Jehova? Dili makawang. Isaias Kapitulo 45, versikulo 19. Ako wala makasulti sa tago, sa kadapit, sa yuta, sa kagitnitan. Ako wala mag-ingon sa kaliwat niya kung pangitaan ninyo ako sa kawang. Ako si Jehova, nagsulti sa pagkamatarong.
Ako nagapahayag sa mga butang nga matarong natud pa sa atong Ginoong Hiyuba sa dihang gisulat ni propeta nga Isayas, nag-ingon si Hiyuba nga pangitaon siya ug dili makawang ang pagpangita sa atong Ginoong Hiyuba. Busa klaro nga ingon ang Dios, wala ako mag-ingon sa kaliwat ni Jacob nga pangita ako ninyo sa kawang. Wala gyud makawang ang tao pag mangita o pangitaon si Jehova, dili gyud si Hesukristo ang ginapapangita. Dili pod ang Espiritu Santo mao gipapangita. Karon, kung si Jehova man ang giisa maoy ilang ginapapangita, forever ba nga si Jehova gyud mao ang pangitaon kay maor gyud siya, mao siya sa kanunay ang alagaron sumala sa plano sa Dios nga gitug-an sa Biblia, brother? Dili forever. Tungod kay gigamitag termino ni nga samtang sa pahayag ni propeta Isaiah sa iyang kapitulo 55 versikulo 6. Ini. Pangitaan ninyo si Jehova samtang siya hikaplagan pa. Sangpita ninyo siya si Jehova samtang anaa pa siya sa bol. Okay, tanawa mga mahal nga tigpaminaw, iming ni na mag-anam na anam na og kaawop ang unang hugna nga panahon. Musa gingon gani pangitaan ninyo si Jehova samtang siya hikaplagan pa. Kay mag-abot ang panahon nga kung ang tao mag-alagad, dili na si Jehova pa ang angay umao ang kaplagon. Gingon sa Biblia, sangpitan ninyo siya samtang anaa pa siya sa doon. Buti pasabot kay nasa doon, muabot ang panahon nga mapahalayo na siya aron dili na siya may pangitaon sa tao. Pero unsang tawag niya ng panahon na Brad Makarayo pagka moabot ang panahon nga dili na di siya mao ang pangitaon sa katumbas niya na dili na siya mao ang tingaon. Unsay tawag anang adlaw nga instead nga dili na mo'y pangitaon o tingaon sa tao, mo gyapon gipadayon nila ang pagpangita aron dito sila sa kang Jehova mag-alagad. Nias nakasulat sa Amos kapitulo 5 bersikulo 18 kama 20. Alaot kamo nga nagatungo sa adlaw ni Jehova. Nganuman nabuot kamo moabot ang adlaw ni Jehova. Ang adlaw ni Jehova kangit-ngit man ug dili kahayag. Sa bersikulo 20 dili ba kangit-ngitan ang adlaw ni Jehova ug dili kahayag, dili ba gayon hilabihan ang kangit-ngitan ug walay kahayag niya na. No, klaro atong nakita mga kigalan kay ang tawag din niya na ang adlaw ni Jehova kangit-ngitan na. Pag ingog adlaw, dili na di ay adlaw o panahon ni Jehova. May nang masabtan nga ang adlaw o panahon maura na. Ha? Moabot di ay nga ang panahon kang Jehova imbis siya may pangitaon, dili na siya mao ang kaplagon o pangitaon pa sa tao. Kung doon na may mangutana sa pagingon nga usa man ang giingon nga kangitgitan man di ay ang adlaw o panahon kang Jehova. Kung doon ay mangutana, sayon lamang. Kung mahibaluan nato ang kahayag, kaya ang opposite sa kahayag, kangit-ngit man, o ang opposite sa kangit-ngit kahayag. Sa Biblia, brother, gitudlo ba unsay kahulugan o resulta bunga niya na kung maghatag ang Biblia ngano unsay pasabot ang kahayag? Okay, dili sa Episo kapitulo 5 bersikulo 8 ug 9 inyong paminawan. Kay bisan tuod kangit-ngit kamo kaniadto, karon kahayag na kamo tuod sa Ginoo. Paggawi kamo ingon nga mga tao nga may kahayag. Kay ang bunga sa kahayag makita diha sa tanang maayo ug matarong ug matuod. Busa sayon lamang kung naay magdala-dala pagpaila na ang pagtulunan nila sa kang Jehova gikan. Kay ngano? Kung sila nahibalo pa, gihimo na nga kangit-kitan ang panahon ni Jehova. Gani, atong hinumduman nga si Jehova sa ilang pagwali, si Jehova bato. Si Jehova mao ang ilang kaluwasan. Si Jehova mao ang ilang kusog. Sa atong nabasa kaganina sa Salmo 18:1 og 2 sa gisulti ni Haring David og ni Isayas sumala sa nakaplagan na nabasa kaganina, sumala sa 12:1 ngadto sa 2 nga si Jehova mao ilang alawiton, si Jehova mao ilang kusog. Pero sa Biblia, tun kay dili man magpadayon katong kusog nga Jehova nga gamiton kay
angay lamang kato kung magpadayon, pero kung dili ipadayon, adunay pasidaan nga pagitaan ninyo syuba samtang hikaplagan pa. Kay usbon ko, moabot ang panahon nga dili na siya kaplagon kanang hiyuba nga giisa o gibayaw nila ingon nga bandila. Kay aduna nay pagbag-o og kusog taliwala nga siyuba kusog. Ay nang puriba nga dunay pagbag-o og kusog nga katumbas nga kung ang kusog si hiyuba mo pamatuod ni David o ni Isaias, pero sa pagbag-o nagkusog buti pasabot pagbag-o na og mantala sa ngalan nga dili na hiyuba. Nabay tagna niya na rin ni sumala sa Biblia. Ano man gid Reverend Isaias kapitulo 41 bersikulo 1 nagaingon, paghilom kamo sa atubangan ko o mga pulo ug ang mga katawhan pabag-uha sa ilang kusog, padula sila unya pasultiya sila managtigong kita sa tingob aron sa paghukom. Okay, tamo na. Kini ang malig-on nga priba mga mahal nga tigpaminaw. Sa pag-ingon, paghilom kamo sa atubangan ko o mga pulo. Gi-address sa Dios dito mga pulo. Na responsibilidad nga mong pahibalon nini. Ug ang Dios na yun, ug ang mga katawan. Gi-address dito sa mga pulo. Pabaguha sila sa ilang kusog. Pero pag mag-ingon sila, mga ministro sa PDCM, doon na bagay litra por litra nga babasa sa Biblia nga pinili ang di na yun itudlo o muabot yun nga dili na siya ba ang pagtudlo kay basig gipatinaw na sa Biblia Brad Ronnie, sila pa'y maglibog-libog kay diskombyado lugar kay una-una na to, siya ba ang kusog nga ilang giawit? Dili si Kristo, dili ang Espiritu Santo mo ilang gimantala. Siya ba mo ilang kusog nga gimantala? Maoy ilang bandila. Pero kay aduna may pagbag-o na sa kusog, di pagbag-o na sa pagmantala, dili na yun. Si Hiyuba kay pabaguha ang mga tao, ang mga katawan sa ilang kusog. Kay nakaibalo na ang mga katawan nga kung nakabasa sila o atong gibasad, nga siya ba mang kusog, pag bago nagkusog, bago na nga pamatuod o pagbantala. Pero kung mangita sila litra por litra nga dili nagyot, si Hiyuba ang kusog o Hiyuba imantala, naababron eh. Ano nga Reverend, litra por litra mga kaigsunan basahon ko. Sa Jeremias kapitulo 31, bersikulo 31, ngadto sa 34 ang akong pagbasa o di paminawan. Dino. Adi karon ang mga adlaw moabot na nagaingon si Hiyuba nga ako magabuhat og usa ka bagong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Juda. Dili sama sa tugon nga gibuhat ko uban sa ilang mga amahan sa adlaw nga giagap ko sila sa kamot sa pagpagula kanila gikan sa yuta sa Ehipto nga ang maong tugon ilang gilapas bisan ako mao ang ilang bana nagaingon si Hiyuba. Apan kini mao ang tugon nga pagabuhaton ko uban sa balay sa Israel sa tapos duadtong mga adlaw nagaingon si Hiyuba. Ibutang ko ang akong kasuguan sa ilang sunod nga mga bahin o diha sa ilang kasing-kasing kini isulat ko o ako mahimong ilang Dios o sila mahimong akong katawan. 34. O sila dili na gayod magtudlo ang tagsatag sa katao sa iyang isig katao o ang tagsatag sa katao sa iyang igsoon sa pag-ingon ilhon mo si Hiyuba. So doon lang siguro ang atong pagbasa rin matinaw sa atong gisusi. Busa, niabot ng panahon sa tagda sa Biblia nga adunay nay katapusan o pag-cut off sa panahon kang Hiyuba. Siyempre, adunay musunod sa tagda sa kang Hiyuba. Kinsa ba ang musunod? Sumala sa Biblia sa tagda pero wala nganli o kinsa. Salmo kapitulo 2 bersikulo 11 ngadtos 12 mga malamong tigpaminaw. Sa kahadlok, umalagad kamo kang Hiyuba o managlipay kamo uban ang pagkurok. Unang-una, si Hiyuba, umalagad kamo kang Hiyuba, kay mao man sinugdanan. O magkalipay kamo uban ang pagkurok. Pero sa atong nabasa, aduna nay pag-cut off, dili na pagtudlo sa ngalan o sa kusog kamo si Hiyuba. Ang bersikulo 12 na giyon, humalok kamo sa anak, aron siya dili masuko og mga wala kamo diya sa dalan, kay ang kapungot niya musilaog sa dili madugay bulan katong tanan nga budangop diya kanya. Na ay gisgutan mga kaigsunan nga human day katupon ang panahon kang Hiyuba, dunay anak, humalok kamo sa anak aron siya dili masuko, pero nganli kinsa ning anak ka makitaan man ni nato ron. Si David ang namulong niini
Gawas kang David nga namulo nga adunay anak na dunay kinsa pa ang nagapayag dinhi. Ang anak ni David, rin nga si Haring Salomon, nagpahayag po, nagisgot po og anak. Niya, basahon ko sa Proverbio, Kapitulo 30, versikulo 4, ang atong pagbabasahon, inyong paminawan, mga minahal nga tigpaminaw. Kinsabay nakasaka ngadto sa langit og nanaog. Kinsabay nagahipo sa hangin diha sa iyang mga kinumo. Kinsabay nakahugpong sa katubigan sunod sa iyang panapton. Kinsabay nagapahimutang sa tanang mga kinatumuan sa yuta. Kinsaba ang iyang ngalan o kinsaba ang ngalan sa iyang anak nga lalaki kung ikaw nahibalo. Di sa ito pa Badrun kadto ding amahan na ngalan. May ngalan. Unya sa Biblia ang amahan kinsa Badrun ang amahan. Ang amahan, Para makita na to. okay, ang amahan Bibrin, mao na ang atong Ginoong Hiyuba sumala sa pagpahayag din sa nabasa sa Isaiah sa iyang kapitulo 64 versikulo 8. Gino, apan karon o Hiyuba, ikaw mao ang among amahan. Di sayon lamang kanang anak, iya anak din na sa amahan nga Si si Hiyuba. Hiyuba. Mhm. Makaray pagkatuma na kinsa kadtong anak sa amahan nga mao si Hiyuba. Mao kana ang atong Ginoo Kristo diri sa Lucas, ang atong pagabasahon diri sa kapitulo 2, versikulo 21, sugod lang nato ni niya atong ikama sa versikulo 34. O sa tapos na ang 8 ka adlaw sa pagsirkunsidar na kaniya, ilang ginganlan siya Jesus ang ngalan nga gihatag kaniya sa manulunda sa wala pa siya ipanamkon sa 4, kung si Simeon na nalangin kanila o miingon kang Maria nga ginahang tanawa kining bata gitudlo ingon hinungdan sa pagkapukan sa pagbangon sa kapindaan o ingon nga ilhanan nga pagasupakon. Busa doon na di ay anak na tao nga gi-circumcisionan, gituli. Mga malamong tigpaminaw sa gibasa ni Brad Macarayo. O ang maong anak gitudlo sumala sa Biblia nga dunay ngalan. Nakaron sumala sa pagpayag Brad Ronnie gi atagan pagtagan nga kining anak dito nagyudpod ang tao diha ipagpatalim sa mga anak. Gihatagan gyud Bibron ang amahan mismo mo nagayon nga diha na ipapatulingog sa anak dinis Lucas kapitulo 9 bersikulo 35 yun dinhi. Gikan sa panganod dihay tingog nga miabot nga nagdingon. Makini ang akong anak pagkamusdot ganit atong anak sa tupasiyas kahimtang amahan. Unsa dingon? Makini ang akong anak ang akong pinili patalangugi ninyo siya. Nakita na nato nga si Maria maong inahan nga gigawasan sa atong Ginoong Kristo. Ug ang maong bata nga nigawas diha kang Maria, nag-ingon ang amahan, mo nang akong anak nga pinalangga kaniya may kalipay ako, patalinghugi ninyo siya. Ba man di ay nga gihimo na ang panahon kang yuba nga kangikitan, kay dito naman di ay ta sa anak magpatalinghog. Kay pag-abot naman sa anak, mga mahalamong tigpaminaw, siya na ang nag-angkon sa dapit kang yuba na himo naman kangikitan ang katong bandila nga nagpadayat o gipadeg sa mga katauhang Israel. Sa Juan 8:12, si Kristo na ang miangkon o kanila si Jesus misulti pag-usab nga nag-ingon, ako mao ang kayag alang sa kalibutan. Siya nga magasunod kanako, dili gid magalakaw sa kangitngit. Hinunoa magabaton siya sa kayag nga magahatag og kinabuhi. Kinsa nay nag-angkon sa kayag? Si Kristo na. Unsa na ang dapit sa kagiyuba? Kangit-kita na. Kinibang anak sumala sa Biblia. Brother ni, may tagna ba ni sa iya pod nga titulo nga pagkabato o asa ni plastar pagpalo na ni Hiyuba? Dili sa Isaiah kapitulo 28 versikulo 16 na gayon, busa mo kini ang giginuba. Anya karon gibutang ko didto sa Sion alang sa usa ka katukuranan. Ang usa ka bato, ang usa ka sinulayan nga bato, ang usa ka bililhon nga bato sa pamag-ang sa patukuran nga malikon. Kadto ang moto dili magadali. Sa nakita nato mga malamong tigpaminaw, mo na ni ang panahon. Siyo ba bato, siyo ba bandila? Pero nagpadala siya o nagpaluna siya o usa ka bato nga bato sa pamag-ang sa patukuranan. Asa gibutang
sa Sion. Matod pas Biblia. Unya kay sa Sion man gibutang, kinsa kining gibutang dito sa Sion, unsa kining Sion, Brad Ode? Okay, basahon nato sa Biblia ang Katoliko Reverend nga dunay Imprimatur Julio Cardinal Rosales, unya gitambayungan kini sa mga scholar sa Biblia, mga Protestante ug Katoliko, dinhi sa pahina 397 mga kaigsunan akong basahon dinhi sa pulong nga Sion. Sion. Una, kaya naman ni number 2 ni. Ang ngalan sa usa ka bungtod sa Jerusalem. Ikaduha, laing ngalan sa siyudad sa Jerusalem. Busa nakita nato nga dito di ay sa Jerusalem, mutunga ang bato sa pamag-ang. Pag-abot na sa atong Ginoong Kristo, Brad Mario, gipahinumdum ba ang kanang naa sa 28:16 sa Isaias, gipahinumdum ba sa atong Ginoong Kristo ang kadtong gisgutang bato sa pamag-ang? Dinhis magpahayag, Reverend, sa nakasulat sa basahon sa Mateo sa iyang kapitulo 21. 21, giingon dinhi sa pagpahayag sa versikulo 42, giingon, og si Jesus niingon kanila, wala ba gayud kamo magbasa sa kasulatan nga ang maong bato sa mga magtutukod gisalikuay nahimong uluhang bato sa pamag-ang buhat kini sa Ginoo o sa atong mga mata makapahibulong gayud sumala sa pagpahayag, Reverend. Busa nasa si Kristo nga na'y kasulatan. Nga wa ba daw kuno makabasa mo sa kasulatan? O matod pa ang maong bato daw nga naas kasulatan nga wala ba mo makabasa? Nga sa mga magtutukod gisalikway. Doon ay mga nagtukod na sa panahon kang Kristos pagtulunan. Mga mahal nga tigpaminaw. Pero ang bato sa pamag-ang na buhat kini sa Ginoo nga Ginoo makapahibulong gisalikway nis mga magtutukod. Pero sa pagkatuman na, Brad Macarayo, o sa pagsabot na sa mga tinunan sa atong Ginoong Kristo, kumo sila pamilya sa usa ka panimalay. Ang tag-iya sa sulod sa panimalay nga mo si Kristo isip nagpalugwa na siya may tungod sa sulod sa panimalay nga naa day bato. Sa nasabtan sa mga anak sa panimalay, buti pasabot, membro sa maunang nakasabot nga doktrina, kinsa ang bato sa pamag-ang. Sa mga sakop sa panimalay o sa membro sa atong Ginoong Kristo, sa magwawali sa atong Ginoong Kristo nga mao si Apostol Pablo, ila dayon giwali nga ang bato sa pamag-ang nga gipahimutang dito sa Sion mao gyud ang atong Ginoong Kristo. Efeso 2:20 giingon kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostoles o mga propeta nga niini si Kristo mao uluhan bato sa pamag-ang. Nakita na nato mga mahal namong tigpaminaw no nga mao ang atong Ginoong Kristo. Maong bato sa pamag-ang. Balikan nato ang punto mga mahal lamong tigpaminaw. Nga sa unang hugna nga panahon, si Hiyuba mao ang bandila. Siya ang giawit. Siya ang ilang kusog. Siya mao ang Dios. Nagimantala na dito maghiusa. Apan sa plano sa Dios gikat up ang kapanahonan para ipalusot ang iyang anak nga didto na ta magpatalinghog. Kay kung mobalik ang tao diya sa kang Hiyuba, nga dili na panahon o adlaw ni Hiyuba, kay panahon na o adlaw na sa iyang anak nga mo'y nag-angkon nga ako na mao ang kayag. Kay ang dapit siya nga man gihimo na nga kangitngit aron kung ang tao padayon dito maalaot yun para dili malaot sa panahon ng Kristo, siya na ang angay nga sundon sumala sa plano sa Dios. Si Kristo ba gitagna sa Biblia mga mahal namong tigpaminaw nga siya napod isip mao mo lugar nga bandila? Gitagna. Pero wa lang din ibutang na siya ba si Hesus Kristo. Basahon kong nakasulat dinhi sa Isaias kapitulo 11 versikulo 10 sa atong babasa. Gingon. Og mahitabo niadtong adlaw nga ang gamot ni Isay nga nagatindog ingon nga usa ka bandila sa mga katawhan. Kanya mangita ang mga nasod ug ang iyang dapit nga pagapahulayan mahimong mahimayaon. Sa tagna mga malamong tigpaminaw dili ni ang Hiyuba ni sa gibasa ganina sa 17:15
nga nagtukod si Moises og halaran gitawag niya Hiuba nisi nga ang buti pasabot gihatag aron dali ta makasabot sa footnote nga ang Hiuba nisi siuba akong bandila sa Exodo 17:15. Pero kini na pong bandila nga motindog ingon nga bandila dito kini gitawag og di sulti nga mahitabo niya tong alawa nga ang gamot isay magatindog ingon nga usa ka bandila naa na po di ay para sa gamot na usab kita ni Isay. Karon, kinsa ba si Isay sumala sa Biblia, Brad Ronnie, para mahatagan na itong pagtagad? Kinsa kini si Isay? Okay, atong basahon kung kinsa kini si Isay nga tumanan ta sa tagna nga gibasa ni Rebel may mugula nga mahimong gitawag og bandila. Gitawag og gamot ni Isay. Si Isay mao ni siya ang amahan ni Haring David. Sumala sa Salmo Kapitulo 72, versikulo 20, mga kaigsunan akong basahon. Ang mga pag-ampo ni David, ang anak nga lalaki ni Isay, natapos na busa si Isay. Reverend, sa Biblia, mao ang amahan ni Haring David. Karon, atong timan-an kay pag-ingog magatindog ang gamot ni Isay ingon nga bandila. Si Isay amahan ni David. Buti pasabot nga pag-ingog gamot ni Isay magatindog ingon nga bandila. Buti pasabot kana nga kaliwat ni Isay o kaliwat ni David. Pero kinsa ba ang kaliwat ni David sumala sa Biblia, Brad Macarayo? Kung sa pagpamatuod. Kung kinsa ka na, nga nagatindog raw po na ingon nga bandila sa pagtagna dito sa Isaias, Kapitulo 11, versikulo 10, mao ka na ang atong Ginoong Hesukristo. Giingon sa pagpahayag diri sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 8 sa sitas nga ako nang gikasitar. Sa giingon ang buhing pulong. Ayaw gayod kalimti ang kahibulungang kamaturan nga si Hesukristo nagpakatao diya sa banay ni Haring David. Bisag diha lang takutob, Hesukristo nagpakatao diya sa banay ni Haring David. Atong tiwason unsa na si Kristo sa sige. gibasa? O siya o giingon o siya Dios sumala sa kamatuoran nga nabanhaw siya gikan sa mga patay. Si Kristo natao sa banay ni Haring David o siya Dios sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. O, tanawa katong anak nga gipakuli sa amahan nga gitawag sa titulo nga bato sa pamagang ang nagbutang si Hiuba nga amahan bato o si Hiuba bandila. Nailaing bandila nga gipamutang katong gamot ni Isay, kaliwat ni David. Si Kristo day kaliwat ni David. Siya bagid ang giingon pong gamot. Ingos pinadayag 22:16. Ako si Jesus mao ang nagpadala kaninyo sa akong manulunda uban niining pagpaghimatuod alang sa mga iglesia. Ako matud pa ni Kristo mao ang gamot ug ang kaliwat ni David. Giingon ako mao ang masidlak nga mituod sa kabuntagon. Busa giklaro ang katong tagna didto sa Isaias Kapitulo 11 versikulo 10. Natuman to sa atong Ginoong Kristo katong gamot nga nagtindog ingon nga bandila, mao kana ang atong Ginoong Hesukristo nga na atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. O di sayon ra mga malamong tigpaminaw, dili na maglama-lama nga pag-angkon wala pa dili wa pa may labot ani. Ato nang namuntar ang unang hugna sa kapanahonan nga si Hiuba bandila, pero gikat off na nagpadala og puli ni Hiuba nga anak nga mo si Kristo, siya nang kaya kay ang dapit o adlaw panahon kang Hiuba kangitngita na malaot nagkatoy atong tiwaot. Diya na si Kristo nag-angkon na nga siya na mao ang kayag ug diya nata sa kang Kristo nga puli ni Hiuba nga bato man si Hiuba, bato na sa pamag-ang, ikaduha ng hugna og si Kristo mao ang gamot ni Isay nga magatindog ingon nga bandila. E di nabasa na. Nakaroon, sa panahon kang Kristo, kay ang panahon sa unang hugna nga panahon, si Hiuba man ang gimantala ug ang iyang katawhan sa ikaduhang Samuel City 10, Israel man ang iyang katawhan ug sa kama 24 sa ikaduhang Samuel Kapitulo City, si Hiuba man ang nagtukod sa Israel. Ug ang opisyal nga pangalan, ang Israel man mao ang iyang ngalan sa unang hari 18:31. Pag-abot na sa anak nga mao si Kristo nga bandila, ingon nga bandila ang gamot ni Isay. Unsay gibuhat sa atong Ginoong Kristo sumala sa Biblia, Brad Rome, sumala sa pagpamatuod. Ato lang pagkabasahon din sa Mateo, Kapitulo 16, versikulo 18, nagaingon.
ug sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro. Ug sa ibabaw ning bato, pagatukuron ko ang akong iglesia ug ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kanya. Sa pag-abot na sa atong Ginoong Kristo, mga malamong tigpaminaw, na ina ang panahon sa unang hugna. Ingon na ang ikaduang hugna. O, muli. Karon ang iglesia nga gitukod ni Kristo, ingon si Kristo, akong iglesia. Ikong iwali na sa mga tinun-an ni Kristo, Brad Mario, unsa na ngalan sa iglesia nga gitukod ni Kristo sumala sa Biblia. Sumala sa Biblia, referred din sa Roma sa iyang kapitulo 16, versikulo 16. Ingon, pag pangustahay kamo ang usa sa usa, inaagi sa balaan halok ang tanang mga iglesia ni Kristo na mumusta kaninyo. Oh, I will build my church o ang gibasa church or churches of Christ, iglesia ni Kristo sumala sa Biblia. Karon unsa si Kristo sa iglesia nga iyang gitukod, Brad Rini, sumala sa Biblia, ug unsa laing katawagan sa mong iglesia? Niya, Reverend, ato lang pagbasahon sa Colosas Kapitulo 1, versikulo 18. Ang gingon, siya mo ang ulo sa lawas, nga mo ang iglesia, siya mo ang sinugdan, ang panganay nga gikan sa mga nangamatay aron nga diha sa tanang mga butang siya mahimong pinilabuan sa tanan. Busa, matod pa ni Apostol Pablo, siya si Kristo, ang ulo. Diin siya nahimong ulo o leader o pangulo sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Sa lay pagkasulti, ang iglesia mao ang lawas ni Kristo. Kinsa ang gipasabot nagmakarayo nga lawas ni Kristo nga mong iglesia, siya ang milugar nga ulo o leader niya na. Mao ka na mga membro sa atong Ginoo sa Kristo sa unang Korinto kapitulo 12 versikulo 27, kamo maong lawas ni Kristo gumatagos sa kanimo bahay dinhi. Kung basahon is English, gingon kini, now we are the body of Christ and members in particular. Oh, di tanawa. Pag ingog, I will build my church, Church of Christ, iglesia ni Kristo, kadtong gipasabot mga membro. Ang mga membro na mo'y modala sa pagpamatuod kang Kristo kay ang opisyal nga pangalan niya na mga mahal mong tipaminaw, itawag yun ang ngalan ni Kristo. Unsay prueba. Sa Santiago, Kapitulo 2, versikulo 7, ingon nini ang atong mabasa sa Biblia. Dili ba, ingon ni Santiago, sila mauman ang nagapasipala ni anang madungganon nga ngalan, nga gingalan kaninyo. Ingos Apostol Santiago sa Macauban. Dili ba sila mauman ang nagpasipala ni anang madungganon nga ngalan, nga gingalan kaninyo kay sa panahon, sa ikaduang hugna nga panahon, mga mahal mong tigpaminaw, dili tanan nagtuo sa bandila nga mao si Kristo. Sila daw nagpasipala ni anang madungganon nga gingalan kaninyo. Pero ang pangutana, nagmakarayo, hain man ang ngalan nga madungganon, nga ngalan, nga mo'y gingalan, sumala sa Biblia. Nga atong basahon diri sa nakasulat sa Santiago kapitulo 2 versikulo 7, atong pagbasa na to kining ang pulong sa Dios. Giingon sa pagpaydili ba na sila mauman usab ang nagpasipala sa kalahuron nga ngalan ni Hesukristo diin ni ana nga ngalan kamo na ila. Busa ngalan ni Hesukristo, diya kamo na ila, kay mao may gitawag. Nganong madungganon, gyapon nga ngalan, Brad Makaray, kay pabor naman nimo ang Biblia. Kada ba ngalan nga Hesukristo, madungganon ba na nga ngalan? Diri sa nakasulat sa Filipos, atong pagabasahon, kapitulo 2, versikulo 9 ug 10. Tungod nini ang Dios nagbayaw kaniya sa kitasan ni Kristo lugar, mihatag kaniya sa ngalan, nga labaw sa tanang mga ngalan. Aron na sa ngalan ni Hesus, ang tanang tuhod mga piko dito sa langit, dinhi sa yuta o sa ilalom sa yuta. Di klaro nga madungganon kay nga ngalan, munang labaw sa tanang ngalan, kay madungganon nga ngalan, ang ngalan ni Hesukristo, may gitawag. Busa gitawag din sila iglesia ni Kristo, mga mahalamong tigpaminaw. Busa ka nang giingon ni Apostol nga si Pablo, si Kristo ulo sa lawas, wala magkabulag ang gisulti ni Apostol Pedro nga si Pedro, nag-ingon siya nga dakong bato si Kristo. Dito sa Mateo 16:18,
ibabaw ni ining dakong bato pagatukuron ko ako iglesia. New World Translation, basahon ako sa Cebuano, wala magbulag ang prinsipyo ni Apostol Pedro o ni Apostol Pablo kung kinsa ang dakong bato diin diya gitukod ang iglesia. Tanawon atong basahon diri sa nakasulat sa maulang gyapon nga sa kini Biblia gibasa ganiya bag-ong kalibutang hubad sa balang kasulatan katong gibasa sa kaubang ministro ganiya 16:18 sa Mateo. Basahon ako ang unang Korinto 10 bersikulo 4. Ingon ini, og ang tanan nanginom sa samang espiritual nga ilimnon kay sila tig-imnanan gikan sa espiritual nga dakong bato nga nagsunod kanila og kanang dakong bato mao si Kristo. Busa ang dakong bato di ay din dito gitukod ang iglesia. Mateo 18:18 si Pablo may pasultin ang dakong bato mao si Kristo, kung si Pedro may pasultin dakong bato si Kristo. Na mapangdol ka ta mga malamong tigpaminaw kag Pedro. Oo. Mapangdol kitag maglain ta ni Pedro sa sinultihan o ni Pablo nga ang iglesia gitukod ya ni Hesukristo. Nga mao man na ang tinuod kay maunay sulion nga mapangdol ta og ang iglesia gitukod ni Kristo kay didto kang Pedro. Si Hesukristo man ang dakong bato, dili ta mapangdol. Didto ra day natukod ang iglesia diya kang Kristo, dili didto kang Apostol Pedro. Karon ni ata katong iglesia ni Kristo mga malamong tigpaminaw, gitawag pudto sila Kristohanon. Dito sila subdi pagtawag dito sa Antioquia o ang iglesia dito subdi pagtawag og Kristohanon. Mo na laing katawagan. Pero ang Kristohanon tungod kay si Kristo may nagtukod dito gikuha dayon na iglesia ni Kristo. Hay nang priba nga Kristohanon ang tawag niya na Brad Ronnie o sa English pa Christian. Okay, Miss Buhat, Kapitulo 11, versikulo 26, mga kaigsunan, ini ang nakapahayag sa balaang kasulatan. Og sa iya nang nakita siya iyang gidala sa Antioquia, og sulod sa tibok nga usa ka tuig, sila nakigtigom sa iglesia, og ilang gipanudloan ang usa ka dakong tanom sa mga tao. Og sa Antioquia, ang mga tinun-an dito sugdi pagtawag og mga Kristohanon. Busa dito sa Antioquia ang mga tinun-an katong iglesia sugdi pagtawag og Kristohanon. Pero sa Biblia, mga malamong tigpaminaw katong iglesia mauman ang mga katawhan. Natapok sila gumikan sa pagtukod ni Kristo og iglesia o iyang mga tao. Pero sa Biblia, nabahin sa duruha kahutong ang iyang mga tao gikan sa Hudiyo o sa mga Hintil ang mga natawag. Hayan ang priba Brad Rome nga sa panahon kang Kristo katong iglesia nabahin sa duruha kahutong ng mga tinawag gikan sa Hudiyo o sa mga Hintil. Dinhiri na itong nabasa sa Roma, Kapitulo 9, versikulo 24 na kaingon. Manaw kita na iyang gitawag, dili gikan sa mga Hudyo lamang, kung dili gikan sa mga Hintil usab. Busa, nakita nato mga malamong tigpaminaw nga kadtong iglesia ni Kristo nabahin sa duha ka grupo o hutong gipangtawag nga gikan sa Hudiyo o gikan usab sa mga Hintil. Pero naiuban Brad Ronnie, Brad Macrayo, Brad Rome, Brad Mario, Brad Riley nga may sila kanang litra por litra nga duha. Di naman sila manginta nga Hudiyo o mga Hintil di duha na. Pero bueno, abay mabasa na to, Brad Macarayo, nga ikatudlo na to nga naglitok o naagi duha nagipasabot nga kahutong nga natawag katong Hudiyo o mga Hintil. Si Pablo may nagsulti sa Roma 9:24, sagdan tas Pablo nga naglitok isag duha kabahin. Nga atong basahon diri sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 14 ug 15 para masana ko ang buhing pulong. Ginos pagpayag kay si Kristo sa iyang kaugalingon mao ang atong dalan sa kalinaw. Ginos pagpahayag diri gihimo ang pakigdait taliwala sa mga Hudiyo o sa mga Hintil. Sa ato pa Hintil gihisgutan niya. Sabihan gihimo niya kitang tanan nga panagway nga nagulang kanato pinaagi sa iyang kamatayon. Giwagtang niya ang binungtanay taliwala kanato nga nahimo tungod sa kasuguan sa mga Hudiyo. Iya kining gitapos pinaagi sa iyang kamatayon, iyang gihiusa ang duha kapundok. Bisag diha lang takutob. Duha kapundok para maglaro. Duha kapundok nga nagsinupakay o gihimog usa ka bag-ong tao nga mga bahin sa iyang kaugalingon sa katapusan miabot ang kalinaw busa katudi ay giingon nga duha ka pundok nga iyang gihiusa nga nagsinupakay sa pinasugdan pero sa dihang gihiusa
sa atong nabasa nga nahimong bahin sa kaugalingon sa atong Jesucristo. Kanang bahin mo na nang giingos didto sa nakasulat sa unang Korinto 12:27, mga bahin, membro sa atong Jesucristo. Pagtawagon sa opisyal nga lang, Iglesia ni Cristo. Brad Rene, sumala sa Biblia, ang pagkatawag nila, unsay buti pasabot, kahulugan niya na. Ang kahulugan, Reverend, sa pagtawag nila ang pagmantala sa mayong balita, sumala din ni sa Buhat Kapitulo 16, versikulo 10 na gayon, o sa pagkakita niya sa pananaon, diya nang limbasog kami sa pagigan payon sa Macedonia, sa nasubok na mo, gitawag kami sa Dios aron sa pagmantala sa mayong balita ngadto kanila. O tanawa mga mahalamong tigpaminaw, mo ni ang atong nabasa nga gitawag na sila katong burak kahutong na may responsibilidad sa panahon kang Kristo hudik mangintil, nga mo magwali sila karon sa pagwali nila. Tungkol kay nasayod man taos sila nga ang dapit sa panahon Cuba kang kita na si Hiuba Bandila gikat up ang kapanahonan sa unang hugna nga Bandila si Hiuba kay anha na sa Bandila nga mao si Kristo. Panahon sa ikaduhang hugna nga panahon kay gitawag man sila ang hudik mahintil kahulugan para pagwali sa balita. Espiritu Santo ka ang sentro nga gidala pagmantala nila Brad Ronnie sumala sa Biblia. Dili, Espiritu Santo, Reverend, ang sentro nga ilang gidala sa pagmantala sa mga balita, kung dili Kristo. Lucas, Kapitulo 24, versikulo 46, ngadto sa 48, nga kung pagbabasahon ninyong patalinugan mga kaudsuna. Ngayon dili, og mingon kanila sa ingon ni nahisulat nga ang Kristo kinahanglan gayud mag-antos og sa ikatulo ka adlaw mabanaw siya gikan sa mga patay. Og nga sa iyang ngalan ang kang Kristo. Og nga sa iyang ngalan ang paghinulsol ug ang pagpasaylo sa mga sala kinahanglan igawali ngadto sa tanang kanasuran sugod sa Jerusalem kamo mao ang mga saksi nining mga butanga. Busa hain nga pagwali ang ilang gigamit Brad Ronnie sumala sa Biblia. Wala lain maong gibangalan sa atong Ginoong Kristo o ngadto hilali kini ngadto sa tanang kanasuran sugod sa Jerusalem. Nga sa iyang ngalan ang paghinulsol. Sa iyang ngalan dili Espiritu Santo mga malamong tigpaminaw. Pero kay ningon sila nga ngadto sa tanang kanasuran. Ingos Kristo ngadto sa tanang kanasuran sa Jerusalem kamo mao ang atong mga saksi. Pero sa ubang hubad Brad Macarayo kini ngadto sa tanang kanasuran hain ang gipasabot ug unsa gipasabot nga sa iyang ngalan lamang ang pagwali sa Jerusalem o ngadto sa tanang kanasuran sugod sa Jerusalem unsa ni sa ubang hubad nga Biblia. Atong basahon diri kini gitawag ang pulong sa Dios sa mao lang gyapon usitas gibasa sa kaubang ministro sa Lucas 24:46 ug 48. Mingon siya kanila nag-ingon ang kasulatan nga ang Kristo kinahanglan gayud nga mag-antos ug mamatay apan mabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw ug kinahanglan nga isulti ngadto sa tibok kalibutan gikan sa Jerusalem nga tungod kaniya pasayloon sa Dios ang maghinulsol sa ilang mga sala kamo ang mga saksi niining mga butanga. Kung mao paggisgutan diri sa King James Version nga sa iyang ngalan ang paghinulsol igawali ngadto sa tanang kanasuran sugod sa Jerusalem sa gibasa ni Brad Macarayo ngadto sa tibuok nga kalibutan. Ang kanasuran giubad nga kalibutan di ay ang buti pasabot nga sugod sa Jerusalem ang paghinulsol diha lang gyud sa ngalan sa atong Ginoong Kristo dili sa ngalan sa dapit sa wali nga Espiritu Santo ni sa ngalan sa dapit nga mao si Hiuba. Niabot naman ang oras among gipanghinaot nga nalamdagan kamo. Nga basta unang hugna nga panahon ang gamiton yun si Hiuba ang bandila. Niabot ang pagkat-op niya na atubang sa kadang hugna nga panahon si Kristo na pud ang bandila ni atubang na pud tag panahon. Ato pong pamatud-an nga ang ikatulong panahon mao na pud na ang ikatulong bandila nga karon mao ang iisa sa mga minister sa PBCM. Niabot na mga oras, sa ngalan na lamang sa among magtutulo. Master Tomas de Inyo Sr. Kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Inyo o sa ngalan sa kauban ng mga Evangelista o Ministro. Kinusab si Brother Hermoines Macarayo. Kinusab si Brother Rene Telebrico. Kinusab si Brother Romira Macamus.
ug usab si Brother Mario Chavez. Kaya sa mga inyong igsoon Evangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mo hangtod sa sunod higayon, sa samang takna o samang istasyon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw.